Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 14 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita sa ikanom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 14, versikulo 15 ngadto sa 21. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan, ug hatagan kamo niyag laing manlalaban, ang espiritu sa kamatuuran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita, ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban man siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay ang kalibutan dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig-abot ni adtong adlaw, mahibalo kamo nga ako ana samahan, ug kamo ania kanako. Ingon nga ako ana usab kaninyo. Ang mudawat sa ako mga sugo ug magtuma niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong Amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.